Arestado sa tropa sa Station Drug Enforcement Team sa Buhangin Police Station, RSOG RPDEU 11 sa Kilometer 10, Purok 16 duol sa Nara Park Subdivision, Barangay Tigato, Buhangin District, Davao City ang usa ka high-value target sa gipahigayong drug bypass operation niadtong Enero 28. Giila sa mga otoridad ang suspect nga si John Antuna Polistico alias Boss, 36 anyos, residente sa Barangay Malawanit, Magsaysay, Davao del Sur. Si Polistico gikonsiderang top 4 most wanted drug personality regional level. Nakuha og napalit gikan kang Polistico ang 7 ka plastic sachets ug 14 sa gagmayng plastic sachets sa gituang shabu nga gibana-bana ang mutimbang og 240 gramo ang mukantidad og 3,840,000 ka pesos. Samtang sa Zamboanga City, nasakmit sab sa mga pulis sa Zamboanga City PNP ang 6,800 pesos nga kantidad sa gituang shabu sa Kaputatan, Barangay Putik, Zamboanga atol sa gipahigayon nga drug bypass operations pasado alas 4 sa hapon kagahapon Enero 30. Ang suspect nga giilang si Barry Talib alias Bars, 26 anyos nga residente sa Barangay Arena Blanco sa Zamboanga City. Kasong pagsupak sa RA 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa mga dinakpan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!